So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suging tigpaminaw nining sikat na kayong tulumanong handumanan sa usa ka awit. Ilabi na gid sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jean. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Saving all my love for you. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Jen. Oh, sure ka? Gusto ka nga mo ipon na ako nimo? O laki, dugay namang wa si mama o si papa. Unya ako rang usang anak. Dako ra sad kay itong bahay kung ako rang usa didto uy. Sige, Han. Pwede ra. Ako nalay atiman sa mga bills nga bayron nun kada buwan. Naon sa mga uy. Siyempre tungaan gihapon na nato. Labi ako'y trabaho sad. Okay, Han. Sige. Ay, pagkaswerte na lagi na ako nimo. Maswerte ko nimo kay pinangga og mahal kaayo ko nimo. Han, muadto na ko sa trabahoan, ha? Sige Han, day off man na ako. Mag general cleaning na lang ko din sa bahay. Ang imong lunchbox, ano man na dani mo? Yes, Han. Nanan din eh. Thank you, ha? I love you. I love you too. Amping. Ay, salamat. Ay, nahuman na kilinta ko panglimpyo. Ay, grabe as abog, uy. Taod-taod naman sagod nga, wa ko makapanglimpyo sa mga suok-suok. Maayo! Oh. Maayo! Kinsa man ron? Kadiyot lang! Oh, Mahimong musod? ha? O, unsay ato? Basod laon ako kung dili ka gustong anhikos gawas mag-iskandalo. Dali, suot. Lingkod. Dili lang ko magdaghan pagstorya. Ako si Carol. Asawa ko ni Daryl. Unsa? Pero ang ako nahibawan. Siyempre, dili ka siya musulti ni mo. O ganun mo to, o kagyod. Nia, daan ako ang among family picture ko yung ang among mga anak. Kinuha ko. Mao kung ako pa ni mo, no? Buwagi siya. Kung dili ka gusto makagubag pamilya. Han, niyan ako. Oh, niyam ni kayo sa gawas. Naday ko idang lami nga sudan para nimo. Paborito ni nimo. Niya si Carol. Hayop ka, Daryl? Ha? Ngano nabuhat mo din mo na ako? Ngano man? Hayop ka! Unsa? Husto ra. Paulit dito sa ato. Ikaw may nagguba sa itong pamilya. Ug dili ako. Hagbay ratang wa. Wa na ta, Carol. Wa na ta. Daryl, please. Please, balik na mo. Ayaw rin buhatan na mo sa itong mga anak, Paulit please. na. Adto ra ta dito magstorya. Paulit na. Carol. Ako na si mangutanan nimo. Nganong namakakan ako? Tundi mahal ka. Namagidot ako'y planong musulti nimo pero nahadong bawa ka na ko. Hantuwi ko. Dugay naming wa na ni Carol. Hagbay naming nagkabuwag. Bisay pa man atong panahon nga wa pa ta makaila. Siya mo iniguba sa mong pamilya. Kapila na ako siya gipasaylo pero kapila sa kunya gibuang. Pila na kalalaki ang among giawayan. Daryl. Sabi ni mo, kung buang palang igong pagkatao, hagbay ra unta na ko siyang gipapreso sa iyang mga sanga na himo na ko. Pero wala ko buhata. Tungod og alang sa mong mga anak. Jean, maluwi ka. Ay kubuwag eh. Isada ko ni mo. Ako ni Tarungon.
Ug dili siya makasamok na to. Isaan na ko nimo. Daryl, kumusta si Carol? Nagkaistorya na mo? Oh. O nagasabot namin duha nga di na siya manghilabot na to. Basta padayon lang ko mo suporta sa mong mga anak. Mayo, hinuwan ka mo na. Hana, Daryl, thank you. Thank you kay wagin ko ni bubuwag eh. Di na ko kaya kung mawakan ako. Mahakit ka, Han. mahal sad kayo ti ka, Daryl. Dali mo, mga anak. Uy. So, Nganong gidama ni Daryl iyang mga anak? Han? lagi niya ka. Nga naman, doon ay problema? Jean, buhang yun to ko nimo. Kung pwede, arin na po yung ang akong tulo ka mga anak na to. Oh, unsa? Pero kung dili okay, mangita lang mig among kabilinan. Kadiyot lang, unsa mo na nahitabo? Doon ay sakit si Carol. O di na niya matarong ug atiman ang mga bata. Unsa? Mao naka-decide ko nga akong kuhaon ang mga bata. Aron ako ang moatiman nila. Unya si Carol? Kinsa may mo atiman niya? Ang among kamagwangang anak, si Andy. Han, okay ra ba kung Andy ang akong mga anak? Han, sagi kaingon ko na dako ni ang bahay para nato. Ngano kung dili okay para nako? Mas maayo kung anhi sila. Aron masaba na sa di ang bahay kay na ay mga bata. Han, salamat. Salamat gigayo. Salamat ka nakikita ka na ako. Kabit. Oh, Carol. Sa akong tanaw ni mo, no? Bright pa ng taka. Maayo ka kitsura. Pero kung uto kay lang, wa ka ana. Nakikita ka ba na ako aron insultuhon ko? Unsa man di expect ni mo? Daygon ti ka sa imong pagkakabit? Bisag unsa pa isulti nimo. Mahal ako si Daryl. Ug nahibawot ang duha nga hagbay na mong wa, bisan pa ug wa pa ko moabot sa kinabuhi ni Daryl. Oh, Kung wala kailaing isulti na ako, muadto na ko. Na-hospital ko na si Carol. Unsa? Doon na siya ay leukemia. Kinuo ko. Han, okay lang ba kung mo pa uli lang ko panagsa kay mupuli kong bantay niya sa mong kamagwang anak dito sa ospital? Oo ay. Mas kinahanglan sila nimo dito. Thank you. O okay na ba, Han, kung ikaw lang una ang akong binlan sa mga bata? Han, way kaso. Okay kaayo. Muna na sasag akong mga anak. Maong okay rakit kaayo, Han. Salamat, Han. Thank you. Salamat yung kayo sa mong pagkamasinabuton. Macy, si Papa ninyo? nilakaw man to, tita. Ingon siya at tuon niya si Mama Carol. Nanawag man to akong ati Andy ni Papa kanina.
Mao ba? Sige, thank you. Jean, okay ba kung aniyo na Carol na to? Mamugoy hangyo niya nga makauban niya nga among mga anak. Sa di pa siya mawa din sa kalibutan. Mao ba? Okay rahan. Sigurado ka nga okay ra gyud? Okay ra lagi. Carol, kumusta ka? Andy, sige na. Nagpaabot na to ron si Lola ni mo dito. Madilagi ko. Diliti ka pasagdan din sa babae ni Papa. Unsaon pa lang niya ka? Andy, paminaw. Anugon kayo kung dili ni mo i-grab ang maong opportunity. Siya ba may magasto sa imong pag-eskwela? Balag di ko maka-eskwela ron nga school year. Basta mabantayan lang ka. Basta kinahanglan ka na mo ron. Andy, sakto si mama ni mo. Anugon kaayo kung dili ka mo eskwela. Usa pa, ayaw ka bala ka. Ati manon ako si mama ni mo. Wako'y salik ni mo, uy. Andy, ba ni mo ha? Ayaw na. Okay ra. Carol? Diara Imna ning tambal ni mo. Tingali, nalipay na ka, no? Nga ikaw gyud ang makaangkon ni Daryl. Og dili ako. Og ikaw sa makauban sa akong mga anak. Carol, may gusto na ko nga mamaayo ka. O bisag ka na sa Carol, wa ko makunahon na og dautan bahin ni mo. Mao ba? Jean, pasaylo ako. Pasaylo ako sa tanan akong panginsulto ni mo sa una. At least, kampante ko maghunahon nga naas mga maayong kamot ang akong bana. Ingon man ang akong mga anak. Dugay tinakang gipasaylo, Carol. Jean, Han. Salamat kayo sa mong pagsabot o pagdawat sa akong sitwasyon, ha? Mahal kita ka, Han. Mahal sad kaayo ti ka, Daryl. Og andam kong manginahan sa imong mga anak. Salamat, Han. Salamat kayo. Stolen moments is all that we share. Ikuha na gid si Carol sa labang makagagahom. Og karon, ako may nag-atiman sa ilang mga anak ni Daryl. Sa pagkakaroon, minyo namin ni Daryl, og malipayon mi uban sa ilang mga anak ni Carol. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mo ka mga higalang kaagi ni Jen nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagulahan. Saving all my love for you. Saving all my love for you. Handu mana so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Tawagalan ko sa pangan nga Janisa. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga kaagi palihapagtugtog ang uluhan. Sometimes love just ain't enough. RMN Drama presents
Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Makining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Janessa. Recorded by Radio Mo TV. I really like you. Philip, May chance ba ko? Janessa? ang tinuod, nakagusto sa panimo, dugay ra. Kalmo. Kita na? Oh, Yes! Nadugay man lagi kag uli. ko auntie. Te, ngano ka? Okay ra ka? Dahil Nisa, mura kita na lang doon yung mahipilit ni Puhon sa bahay. Ha? Ngano man, te? Magbuwag na sila sa mama o papa. Si mama na nilain. Huwag si papa sa doon. Unsa? Ang butog na unsa ng atong pamilya, eh. Sa una, malipayon man unta kayo ta. Ate, Pero kung pasaktan kita nila, day. Isaad na to sa atong kaugalingon nga maningkamot tag-ato. Kung muhatag silang suporta na to, mas maayo. Pero kung dili ta mamugos. Kaya raman tingali na itong mabuhi nga wa sila ba? Kayahon na to. ate. Mo ba? Oo niya. Ay, kung ina nga, kamurang duha ni ate na mong Pasko. Doon na ba yung Pasko? Ambot lang. Wa pa ko mahibaw. Pwede na mo sama kung okay rin mo. Sigurado ka, Philip? Oo eh. Ano kundi, welcome ka anytime sa ako. Sige, akong ingnan si ate. Day, dili ko pretty. Ha? Nga naman, te. Ato sa ko mag-celebrate sa bahay sa akong uyab. Ay, mao ba, te? Ikaw, unsa man? Mauban ka na ko? Ay, dili lang, te, uy. Ato lang ko silang Philip. Ma, uyab na ko si Janessa. Oh, hi, Janessa. Ay, sakto giday ang akong anak. Gwapa gitinuod ka. Thank you, tita. I've heard nga kamo na lang duha sa imong ate sa inyo. I'm sorry that you have to go through that. Pero ayaw ka bala ka, ha? Dini sa amo, welcome ka ayo ka dinhi. Thank you, tita. Babe, thank you, ha. Para saan sa man? Nga pinagakay ko nimo. Og bisan kanis wa niyo gipa-feel na ako sa imong pamilya nga lahi ko para ninyo. Siyempre, babe. O kinilay ti man eh. Mahal kita ka. Mahal sad kayo, tika, babe. Day, murag mag-live-in na ba sa akong uyab? Unsa, te? Unya mong pag-eskwela? Dili na ko mo eskwela, day, uy. Nang-apply naman kong trabaho. Og maayo gani kay nadawat na ko. Te, Ikaw lang gid akong gikabalakan, day. ay kabalakan ako, te. Naaman si Philip. Dili ko ni pasagdan. Maayo hinoon. Pero magkinaon sa gani. Tawag ba giday na ko, ha?
Ote. Aray lang kapuyo sa amo. Ha? Delikado kung ikaw rang usa dito sa inyo. Wa may problema sa mama po. Kung ani ka din yung puyo sa amo. Mayo din kay save ka. Philip. Recorded by Radio Mo TV. Babe, daghan tao diha sa gawas good. Nag-unsa din na sila. Aw, ano na kahibo nga na, babe. Nanaanak nila din sa amo sa ating eleksyon. Anhig na sila din himog tapok-tapok. Mao ba? Kasama di mo dagan. Nalimot ka nga, dagang connection ng akong mama nga sa mga politicians. Babe, ito ba? Di ba musayam ka? Nga naman. Ingon dito sa mama. Basin pwede kang kuhaon nga dancer before magsugod ang pulong-pulong ba? Para painganyos mga tao ba? Ha? Doon na, babe. Ako ra bang Philip. I really like you. Maayo kay kang musayo ganina. Salamat, sir. Unsay pangan? Janisa, sir. Oh, nice name, nice. Sige, sir, ha. Aris ako. Good luck pohon sa election day. Sabta lang. Ingon na aturag dito siya. Kusog nga makig-socialize. Sige, tita. Janisa, andama imong kaugalingon, ha? Kay murag daghan na nakauyon nimo nga mga running politicians, da? Maayo kuno kayo kang moingganyo og tao. There's a possibility nga ikaw na gyud ang permanent dancer kada na ay pulong-pulong. Sige, tita. Unsay di nakakomportable. Babe, usahay manggod kong makigatubang ko sa mga running politicians. Hindi ko komportable. Ilabi na mga lalaki. Babe, normal na para nila. Normal para nila. Pero para na ako, dili. Tachiki sila na ako. Unya, ilagtanan awan, dili na ako masabtan. Ay, una-una na nimo kay first time pamagod nimo nga makipatubang gid nila. Siyempre, they are nice to everyone, especially kay they are running for a certain position. Babe, imagine na lang. Gateway na itong duha to make things easier for us. Di ba naman ka? Huwag ka take of isang last day kay nakati mo scholarship. Nag-astorya kami ni Mama o ingon siya. Pwede na daw. Unsay pwede na. Makatake na ka. Yang gigamit ang iyang connection para makatake kasi mong exam. Unsa? Kung ayaw nakaproblema, okay? See? Everything is easy kung daghan kag connections. Philip. Janisa, one of the running politicians can mag-celebrate sa iyong birthday. And everyone will be there. And they also want you to be there. Tita, dili ra ba? No, you should be there. Basin one of them will offer you a full scholarship. Ano gunsa, di ba? Tinuod, tita? Of course. Basta maluoy gani na sila. Mo-offer gina sila ingon ana. Sige, tita. Pag-ilis, ayaw ko na may suruba. Ha? Maghigatubang ang mga politicians. Wap na ilabot sa ubang mga invited nga elites din sa ato. Meaning, mga dagkong tao. Grabbing power connections. You have to look presentable. Di ba, nakay-dress? Oo. Pwes,
Ilisa lang yung magsinina. See? Ang mga tao nga ni adili karon pulos mga elegante. The way ng storya. The way they present themselves. And lucky kita kay naapil na nga event. Babe, feel free to tour yourself here, ha? Ako sa ito na akong amigo kay kamay ko, okay? Sige. Nilimit ko komportable na akong gisulog ko eh. Kita kayo kung dukanon niya. Fitting pagit kayo ang dress na akong gisulog. Wapagit ko'y kaila din eh. Mangita akong spot din eh nga. White tao eh. Ay, ato lang ko sa'yo. Murag, naaramay kasanbayan di ay dito. Ay, salamat. Mayo kanit kay naiswing din sa layo. Sakit ka akong tira ng heels ko eh. Ayaw kay nasuroy ka, nakaani ka. Sir, ikaw man di ay. You look so stunning tonight. Thank you, sir. Name mo niyo. Unsa man ni? Kwarta? Yes. 10,000 para nimo. Sir, nganong kitagaan mo ko ni mo, ani? You deserve it. Guwapa ka. Upunan pag yun ako kung musaan ka nako every time na makinahanglan ko nimo. Dapat naa ka. Sir, Magkasaan ba ka? sir, ayaw lang ko gikapa. Nakita na ko imong asawa ganina dito. O posible nga, gipangita na kaniya karon. No. Don't worry. Di may baw ang akong asawa nini. Pagkahamis ko nimo. Bisan unsa pa ka kadakong tao, wa ko mahadlok nimo. Lam niya ning imong kwarta, wa ko mahangol ana. Lagod ka sumama sa imong gibuhat. Ano na nagpa ka? Pinagin mo inyong concern? Wala mo'y concern kung giunsa ko niya kung ano nasagpaan ako siya? Babe, kinahanglan naman nimong musabay ana nila. So nigawas na mismo si mong baba, makahibaw ka ning tanan. Og bawo nang imo ko ipasulo ba tong ingon ator, ibaligya ko nimo sa imong mama ang mga lalaking politiko nga dili makontento silang asawa? Ano ba, Philip, ha? Pila mo gid inyo makuha ang komisyon sa pagbaligya nako, ha? Di ba yung unahan nga klase, oy? Oh, really? So sa may tuwag ninyo? Especially nimo? So kada nga nagkauyab ta hangtod karon, wa gyapon kay trabaho. Pirmi ra ka magsalig sa hatag sa imong mama nimo. Teresa, Abi na kong tarong mo. Dili man di ay. Magbuwag ta. Tungod ibisan ka nos awa ko mangandoy nga maparte og pamilya nga ang source sa pagpakabuhi gikan sa hugaw nga pamaagi. Og ikaw? Wa ko makinahanan og lalaki nga sama nimo nga way laing kipuhat kung dili magsige rag salig sa imong mama. Dili ko mabuhi nimo, Philip. Wa ko'y future nimo. I don't wanna lose, and I don't wanna hate you. I don't wanna take you. So kada tong hitabo, nikalit ko og kahanaw for 2 weeks. Ni bakasyon ko sa bahay sa akong kaila. Nga wa gyud ako gi-on akong cellphone para lang ma-recharge ko og ma-restart na ako ang akong huna-huna gikan sa mga panghitabo. Mahal ako si Philip, pero dili lang gyud ako ma-imagine akong life nga mo end up niya. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mukit mga higalan kaagi ni Janessa nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga regalahan, sometimes love just ain't enough. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamusta mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakaw.
I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa Sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kinigon sa kababay nga taga Mandawi City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Janice. Recorded by Radio Mo TV. Day, Janice, dali na, uy, mga una ta. Kadiyot sa daya. Ako sa nitiwasan akong gibuhat. Unya na lang ko na inigbalik na to, good. Sige na, kay gutom na kaayo, uy. Ay, mahadlok din na siya mapas mo, eh. Wa ko mahadlok mapas mo, no? Mahadlok kong mudaot. Dali na, uy. Mayo gani kay patuo ka na kong mga una ta. Kay kunwa pa, wag gyud kalingkuran. Daghan kig tao, oh. Ngano day nga, daghan making tao ron day. Ay, nidugang manggod ang mga trabahante ni nga tong gitabahuan. Mao nang nagdasok ang mga tao ron. Maudi ay. Excuse me mga gwapa. Pwede yung i-share sa inyong table? Day, gwapo day dyan. Ikaw, cute payo ko, no? Dali, gwapo. Tupad na ko. Day, Janice! Noon sa ka, uy. Nahinumdum ka itong lalaki nga, kadungan na itong kaon? Oo, nga naman ay, day. Gikan dito sa laing branch. Unya, day. Gibalhin sa dini, day. Mao ba? Oh, Junjun di iyang pangan. Og, day, nang regards biya sa nimo. Unsa? Asa pa man ni si Tay Gina, uy? Pumagid mo kawas? Ay, Janice. Mapauli na ka? Nahinundom ba ka na ko? Oh, Ikaw mo to kadungan na mo kaon sa kong amiga. Ay, salamat kay... Wala ka malimot ako. Ako dahil si Junjun. Nakailan na magod ko nimo. Gisultihan ko ni Day Gina. Oo ba? Mayo noon. Pwede kang malayo sa mong Facebook? Ha? Nga naman? Ano ba kung may tuyo ko ni mo? Ma-message na hindi ka. Nanawag man lagi ka na ako. May tuyo ka? Waman. Gusto lang kong makadungog si mong ting. Junjun. Bitaway, kuhan ka na. Mautana ko ba, Janice? May kayab na ka? Ha? Wa pa, uy. Wa pa day. Sa ato pa. Hindi kong mangiyab mo. Ha? I love you, Janice. Junjun. Bahala lang mo ingat ka na ako nga. Wa ko'y batasan kay nanguyab ko ni mo din sa cellphone. Ang importante nga mahibaw ka nga love, di ka? May chance ka ko ni mo, Janice. June, magstorya lang unya tag-usab ha. Hagidok ka naman ko, uy. Babay na. Sure, uy. Nanguyab si Junjun mo? Oli kitay. Nakuyab siya na ako sa cellphone. Unya, imong gisugot. Wa pa di, uy. Nakalitan ko. Maayo ka nga ako siyang sugtuan. Oh, kung nakagusto ka niya, sugta. Tinuod ka? Ingon akong gisugot, Janice. June. Uyab na ta. Salamat kayo, Janice. Ngawa ko na mong patong sagdugay. I love you. I love you too.
Recorded by Radio Mo TV. June, ang sabi mo kibuhat na ako. Saan pinagod ka, babe? Ayaw ka magtaka. Pero tempa, basig mamabdos ko. Wala ka. Kaya hindi ka na ako pasagtan kung mamabdos ka, Jess. June. Hala. Oo naman ko rigla. Apa, sino mamabdos ko? Dili ni mahimo. Magbalik og pregnancy test. Ginoo ko. Positive. Kinahanglan nga mahibaw si John nga mabdos ko. Mayo no nga magpas ka. Nalipay ka nga mabdos ko? Oo, siyempre. Kay may umaabot na tang anak. Anya, unsa may plano nimo? Magtipon na ta. Ha? Magtipon na ta, Nes. Unya lang ta magpakasal kung makatigong na ta, ha? Nga naman. Di ka masagod nga. Magtipon ta. Unsa pa may ako mahimo? Nga mabdos naman ko. Sige, magtipon na lang ta. Muundang ko sa akong trabaho? Muna, ayos. Kinahanglan gyud ka mo unda sa imong trabaho kay dako na ba ang tingin mo. Dinhin na lang ka sa tong gipuy-an. At iman na lang ang imong gimabdos. Aray! Kasakit sa kuntian! John! John! Dong, sakit kaya kuntian! Kasi kung anak na ka. Dali, day. Dadun ka na ko sa ospital. Dong! Uy, saman ka? Basi maliit kasi mong trabaho, ha? Ay, sige na malagog kaghagwa din sa tong anak. Pag-uras na eh. Di ba ako maliit? Talipay na ko nga may anak na ta, day. Ako sab, Dong. Ipay kay ko. Kay matawag kita nga pamilya. Ay, pero maulagi. Dako na si Dodong, pero wa pa kita makasal. Day, sige lang. Kay muabot na lagi ang panahon nga makasalta. Ha? I-assign ka sila dapit? Uday, mo na'y gusto sa mong labaw. O niya, kada daw ka mo paulit din sa ato. Na, di mahimo na yun eh. Layo-layo ba nang balhin na ako. Muli tingali ko din sa ato kaduha sa usa ka buwan. O niya, asa man ka puyo? Mangita lang ko akong kapuyan dito. Kumusta mo ka na, day? Okay raman, Dong. Si Dodong, ha? Ay, basag di. Dili na mahitabo. Kay pinangga kayo na ako ning junior nimo. Day, sige ha, kay manawag lang niya ko nimo kung di na ko busy. Pila naman ka buwan ang nakalapay. So ka din nabalhin si Junjun sa trabahoan. Pero wag siya mauli. Nga naman ka. Day, sorry gid kayo, ha? Di ba ko mahimong mapauli niya? Ha? Nga naman, Dong. Tagkang kay trabaho dili tayo eh. Pero may kong mag-part-time. Mao ba? Sige lang, day, kay upauli raw niya ko diya sa ato kung di na ko busy. Wala naman mapadagor tas Junjun na ako.
og dili na siya makontak. Unsa man kinahita po ining tawhana? Mangita ko kabilang ni Dodong ug ako magtuon si Junjun sa trabahoan. Kay duty ron si Junjun, ma'am? Kay day off niya ron? Mao ba, guard? Kinsa man di ka palihog, ma'am? Iya ko nga asawa, guard. Ha? Asawa? Oo. Asawa? Lah, lahi man tugnaw ang asawa ni Junjun, ma'am. Ha? May asawa si Junjun? Guard, may mo magkatagi kong address ko na hain magpuyo si Junjun. Gusto ko makikita niya. Mo na ning address na gihatag sa guard na ako. Kaliyatang! Salamat din na si Junjun. Sabay na... Oh, Junjun, Janice, ikaw? Ganong niyaam ka? O ganong nakatultulong ka din sa uglipuyan? nangita ko paagi nga matultulan ka. Kay hapit naman na tuig, wag ka mo pauli sa ato. O wala sud ka magpadagorta. Janice, kuan magod ka ng... Oh, Han? Oh. Gusto na kayo kasultin mo, Han? Si Buti pa sabot ini. Tinuod ba nga ko nahibawaan nga may kaipon ka? Mika, excuse ha. Dili ko kaipon ni Junjun. Asawa ko niya. Kay kasalan eh. Unsa? Si Janice. Ay, maudya niya ang imong giingon ako, Han, nga imong kaipon? Oo. Kaipon ko ni Junjun pero may anak mi. Jun, nga rin mo panikibuhat na ako. Nga naman. Nga nun kita magkaglain. Janice, pasaylo ako. Akong ex si Rose. O nakita may pagbalik. Gamong nasuta nga love pa na mo ang susa. Maong nagpakasal mi sa hilong. Kinumo ko. Kasakit na gibuhat di mo na ako. Sakit kayo di. Saan nagsimulang Wa ako magdahong nga makabuhat na rin pagpasakit si Junjun na ako. O wasap ko'y mahimo. Kay kasal naman siya si MX. Kanimo Junjun, kanamati ka man ako karon. Manghinaot ko nga malipayon kasi magkinapuhi. Tinhin na lang kutob o daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More powers, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita may higalan kaagi ni Janice nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagulahan paubaya. Handumanan sa ka awit. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanon sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista na maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jana. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, kabilang buhay. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga tagaluluan Southern Leyte. Ano ito matutampo nagdasangan nga Jana. Recorded by Radio Mo TV. Dong, Jana. Unsa man mo kuyog ka nako?
Asa man ta, ti? Maado kog Manila. No, magunsa man ka dito, ti. Manarbaho ko dito, Dong. Unya, asa man sa tapuyo? Naamang ko uyab dito nga nanay bay. Ato ra ko mupuyo dito. Unsa man mo kuyog ka nako? Sige, ti, makuyo ko nimo. Aron, makaadto sa kong Manila. Ah, sige. Paibaw ka si Mama Daan. Base mo pabadlong ka dito, ha? Di lagi mo, magbinutan mo ko dito. Ah, bantay bitaw, ha? Wala lagi mo. Nahala, sige. O ba di ate ni mo? Basta ayaw gyud pabadlong dito. Oh, ma. Hindi tayo sa Manila, Tino. Ingon bitaw ko nimo? May ragyan ni Kuya Kunimut, ti. Aron, makita lang po punon sa Itsuras, Manila. Mao gyud. Dito man na. Malakay na to, pero ato na to sa bahay sa imong uyab. Mani imong manghuday? O, Dong. Bless ni kuya nimo dyan. Bless ko, Kuya. Sige naman. Ipahimutan ang inyong mga gamit. Aron makakaon mo. Dong, dyan. Dali na, good. Nga naman, ti. Di ako ipaila-ila nimo. Kinsa man na, ti. Ila-ila mo. Igsoon ni kuya nimo, si Bandolf. Dong, Bandolf. Akong manghod si Jana. Hi, Vando. Hi. Friends na ta, ha? Sure. Lingaw mo sa di kay istorya, eh. Ikaw, Sob, malingaw ko rin mo. Langian ni mong kumuton, eh. Ay, sakit mo. Ano sa mga ko? Ulipin ko. Naduwa ko ni Vando. Huyo. Nainap ka ko niyo. Mamay mo si Vando. Ano ko? Uy, naunsa ka? Kisig-kisigihan ni mo gili diha? Di si Vandolph ba? Wala inuanhi. Ay, basig tuwa na sa tingali tos komputeran kay hilig mo computer bata. Hoy, Jana. Unsa man ka? Na-inlove na ka ni Bandolph? What Jesus, mulimod para bagyod. O niya, be, nga magsige magagpangita niya, be. Kon! Ganala ko nga makaistorya ni ate, makaistorya ming duha. Malingawad ko niya. Bisag dili pa ka mutugaan. Nahibaw kong ganahan ka ni Vandolph. Recorded by Radio Mo TV. Hala, di mo mali ka dyan. Ang wala mo kamuato silang ate. Nga, ni aram na kas computeran, Okay, nalimaw ko si duwa computer, good. Uy, ay ko na si duwa o computer, Van. Nga naman? Di mo ko na makaayo. Duwa lang. Pero ay palabi. Sige, mundang na ko. Ano ba? Kinala mo, minag ka na ako kay... Imo ba akong friend? Dali na, ato ta sa amo na. Kay magdungan tag pangaon. Unya, unsa may atong buhaton nun? Nga, mo naman tagkaon. Story lang ko ta. Di mayo ay. Anak ta diya sa among higdaanan na ni. Ato ta mupundo. May dito kay hayahay. Sige. Higdaan din ni. Higda mo ko. Hindi ba ko ng higdaanan? Yahay ba? Tupad ko ni mo ha? Ha? Ano sa mga? Di ka patapad? Patapad mo. Dali. Sige. Ay. Kanina sa kong kipatingan, nitapot siya ako. Magakos ko ni mo dyan ha. Unsa mo kayo, murong kag nahadlok na ko? Uy! Gigi!
gakos lang diha. Kanina sa kong gipating nagigakos ka ni Vando. Nagabiin na lang, pero wabagin ko makatulog. Marang niapang ang mga bukto ni Vando na nagagos na kong anihaw. Vando! Ay, salamat kay man ako sa kong trabaho. Mata ko silang Vando ron. Ay, niya pa di ay. Kanay din hini. Oh, sige! Sige, maglayas mo din. Dukong ka, wilayas! Hala, nagaway sila si ate o si kuya. Ano man mo? Nag-away na naman ni kuya. Pangandam dyan. Ha? Nga naman, te? Mamauli ta sa ato. Mamauli ta slite. Oh, unsa? Wa na di ko'y frame ini di kay mamauli naman mo. Ganahan pa kunta ko nga, stay din Pero saon man nga, nag-away man sila si ate o imong kuya. Mapauli na lang ni. Amping dito dyan ha. Ikaw so, amping din yung Van. Mag-chat-chat lang yata kung nana ka sa inyo. Ah, sige. Abi pa na kog mausab ka gani adto kag Manila. Isabot man hinuon ka kabayot. Uy, taas naman hinuon ka ng buhok ni mo. Mama, uy. Ay, di ba na mga iba kong usbon, ma? Kaya nga ini naman yun ko. Ay, nisamot na siya kabayot, ma. Kaya na may lalaki dito nga permi niyang ikakuyog. Usa ba di mong uyab ha, Jada? Dili mo, oy, no. Dili mo, oy, kuan. Angod sa uyab ni ate, pero close kay me. Diyan na. Niya naman kita sa ato. Tugaan ko, Ruby. Unsa man na ibog ka ni Vandolph, no? Ha? Kuan, dili crush na ako siya, tiyo, Moro. Ay, nakadiyot kay. Ako sa tawagan si Vandolph, ako may baon nga, niabot na to. Kumusta? Abi na ko, di na ka manuwag na ko. May mo kang di. Kung ano bisir ako, bago ba mi naabot? Aw, kunya, unsa man? Wa kami ngawan ako? Ha? Tugan sa tinuod ba? Gimingaw. Lagi ba? Parehas dita, gimingaw sa kunin mo. Van, kanang, kuan ba? Unsa man? Itog ano mo, ha? Unsa man ha? Nya, ikaw masuko. Di lagi. Ikaw masuko kung mahibaw ka nga. Love di ka. Lugutang mo naman. Tugay mo kung nakabantay good nga may gusto ka na ako. Ano? Kung lang. Okay rin, di mo nga. Kita na? Oo, eh. Ay! Thank you! I love you, Vando! Hi! Kumusta? Okay lang. Nagao na ka? Oo, man na. Ikaw? Oh, may noon. Ay, pagutom ha? Oo, kay... Nagkita pa ba yun ito? Kanos amang ka mong diri? Pohon. Mubalik ko diha. Baso'y magkauli na si ate o ang imong kuya. Sige dyan, magpaabot ko ni mo ha. Ang tinggi apil niya. Ikaw sa Vando. Kunwa na gani ko, ayaw pasag di mo kaugalingon ha. Uy! No! Unsa ko nang imong ipalit? Woy, sige na, bye na. Sige, bye-bye.
Musta na ka si Bandov, no? Hindi mo siya mo reply sa mga chat niya. O, tawag siya, dili mo guntak. Nangita na ko siya glain. Jan! Jan na! Te? Nahibaw na ba kas balita? Ha? Ang sa te? Patay na si Vandolf. Unsa? Te, mahimo ba? Ayaw ko nung pagumidyan ko. Kung magbinuang ni mo dyan. Namatay si Vandolf tungkol sa sakit sa kasing-kasing. Saya-sayang mga araw Nilabasa Grabe ang kasakit lahat ng ibati na itong Nora. Nga ako nahibawaan nga. Namatay si Vandolf sa sakit sa kasing-kasing. Karon, igo na lang ko sa paghandom sa mga malipayong adlaw sa mga kinabuhi. Dinhin na lang ko ito. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mau kita may higalan kaagi ni Jana nga taga Liluan, Southern Leyte. Uban sa awit ngayon kita ngayon awit nga nagalahan kabilang buhay. Di ba't sabi mo kaagi gibuhatan na daw sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamasab mga igala at mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papera sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang na inyong kalumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Magkining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Jason. Recorded by Radio Mo TV. Fatima, sige na. Sugtan ko. Nagdali ka? Nagdali pa bago ng unom naman ko kabuwan nga nanguyab ni mo. Kung wa pa ka maingon nga nakoy chance ni mo, digid ko mo paabot og dugay oy. Sige, good. Ha? Unsay sige god? Sige na. Gisugot at ka. Kita na? Oo, kita na. Thank you. Naguyab-uyab na ka? O ma? Unya, naibaw siya nga human mo makagraduate. Naa ka pa'y plano nga mularga sa laing nasod. Wa pa ma. Pero naibaw na ko mga mo-okay ragid si Fatima na. O unya na lang ako sa Austriahan, human sa mong graduation. Congrats! Congratulations! Congrats guys! Congrats ninyo! Congrats! Babe, mang-apply ra ba kong trabaho para sa laing nasod? Ha? Magpalayo na day ka? Sa pagkakaroon na na, babe.
Samtang mga bata pa ta. Kay kon, gusto na ko nga pohon kung may kaugalingon na unyat ang pamilya. Naan ako din eh. Babe, Sa pagkakaroon, manikamot sa kong maayo ha. Dako kay kupangandoy para nato. pero babe, Nahibaw ko nga di ka ganahan nga magalagli ta. Basta masag ko. Pero, nakinahanglan ko sa mong pagsabot ron, babe. bahala ka. Darnag ang maambay eh. Malagi bay, dako kay plano na mo. Kung kinahanglan nga mo sakripisyo ko. Saka kung kamo na lang duha mo ay mga place lang nasod. Kung di gyud sa musugot na malarga ka. Ito ba no? Ha, sige, so ayan ako ingon. Pwede. Pero mag-unan kong larga ni mo, kay una naman akong naliho kang akong mga papilis. Sige. Liho ko na lang po rin yan ako ang ako. Mas ganahan ko nga mag-ubal ng gyapon ta dito, babe. Di na ka malayo na ako. I love you, babe. Huy, kapilit ko na itong pagkakis ni mo na ako. Sige lang, babe. Malarag ka na, babe. Atake ko chance, ha? Jason. Amping dito, ha? Ikaw, Sad. Pag-amping din niya, ha? O, magpabot ka naman dito. Ayaw ka bala ka. Maapas na ko dayon. Sige na ka, check-in para ba ka? Oh, I love you. I love you so much, babe. Kumusta man ka di, anak? Okay naman, ma. Puro na yun trabaho. May panahon para maglaglag. Kana, mao na sakto. Ayaw gid sa gulig binuang imong pagtrabaho di sa laing nasod, ha? Oo, ma. Tawagan sa rin ako sa Fatima, ma. Jason, udangon na ni nato. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Maura, wasay gihatag nga rason kung nganong nakikbuwag siya nimo. Oo, bay. Huwag ko mahibaw kung unsay sayop nga nabuhat ako. Masig siya mo'y na inabuhat ka sa'yo. Bay. Di ko mapadas ka ko. Padayunon ako ang pagtuman sa panganday. Sakit, pero di ko magpa-apekto ni Fatima. Nak, tulo na kakatuig diha. Wa pa kay plano nga mapauli? Muli ko ma, inig pista de sa ato. Ay, salamat in taon. Pangaon lang mo diha, ha? Okay. Ang anong wapa mukha-mukhaon na? Ay, busog pa man ko na. Bay! Bay! Ay, salamat kay nito nga giga. Ako pa. Excuse na ninyo, ha? Mag-atiman ko sa mga bisita.
Kumusta naman, gay? Ikaw may kumusta? Wala mo ka magparamdam na mo pila ka tuig. Busy na sa trabaho, bay. Wala mo ko mag-open sa akong Facebook. Pareha mo lang mo sa patima eh. Di na po siya active sa Facebook. Mo ba? Mayon po. Hindi ako makakita niya. Na, narabatay rin yun. Magkita-kita agad mo. Ha? Kano sa man? Jason? Jason, please. Ayaw kong likay. Mag-istorya o na ta. Unsa pa may atos riyan? Kato bitang panahon nga gusto kong mag-istorya nimo, hindi ka mo istorya. Gipasagdan ko nimo nga mura nagbabuang sa pagsigig huna-huna kung nganong nakigbuwag ka. Dili ta din yung mag-istorya. O ba na ako? Asa man? Nganong gindawam ko na mo din sa inyo? Aron may bawa kas tinuod. Tara sa kwarto. Kinsa nang bata nga natog? Totoo kig maayo. Ha? Fatima. Ay kog ing na nga. Ato ng anak, Jason. Unsa? Mabdos ka dahi paglargan ako. Oo. Nahibawon ako na anak ka sa laing nasod. Nganuwa mo kami sulti. Kay dili ko gustong magubaag imong plano. Dili ko gusto nga kami mo hinungdan nga mamaya mong babag sa imong plano. Maogi pili na lang nako nga dili magsaba nimo. Og mao to. Gibuwagan ti ka bahalag maglagot ka na ako. Pero wa ba ni mo mahuna-huna? Nga mas maningkamot ko kung mahibaw ko nga naanaon tatay umaabot ng anak. Sorry, Jason. Sorry. Kid sa man mo'y nagpakaamahan na ng bata. Wa. Kay sukad ba sukad? Wala ko makigrelasyon sa lain. Kaya hangtod karon. Ikaw rin kinang akong gimahal, Jason. Fatima. Kung mao na, nga nung di man ito atagan o kompletong ginikanan ang bata. Jason. Mahal ka pang kita ka, Fatima. O gusto kong mamuhuit ninyo. Sud sa pila ka tuig, gawa ko. Salamat. Salamat, Jason. Bisan og pila na katuig ang nilabay, pero nahibaw ko nga dili pa uwahi ang tanan para makabawi ko sa akong anak. Karon, malipayo na kay ko kauban sa akong pamilya. Og ni-stay na ko dinhi sa Pilipinas for good. Dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Jason nga taga Cebu City. Uban sa awit nga